A few moments later. Bye-bye, ito. Nanira ka nila bilin ha. Bye-bye. Bye-bye. Huwag manata kita ha. Ha, behave ha. Ha. Anak kay mong Mama Ali, huwag ni Inka, ito yung tita. Bye-bye. Maggunas ako. Ha. Maggunas ako dong. Bye-bye. Maggunas ako. Diyan sa kanah. Ha. Kita rata ugma. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Gino ko, ano naman ka, behave ka adyo. Bye-bye. Ito nami. Ay, alas 8 na. Bye-bye. Ito na ko, guys. Ay, mga brigada sa ko karidyo. Nas kuya. Kuya Gael, umi kuya Kingkin. Ang mga unahan ng brigada sa Kuya Gael. Nasa high school. Diyan, ini kaman. Basig injang palis, maka brigada po may Kuya Kingkin. Panawon pa kayo sa palis, manggod po dag enrollment ni Kuya Gael. Kalo ka na rin. Kalo ka na. Uy, nanas kimi-kimi. Naligo na ni guys. Naligo na to. Pag-April. Brigada na po guys. Naligo na may brigada. Asan na ko na huko. Ano dyan, gerbunda kay... Ayan. Hindi ka nagbergada guys eh. Lumbay. Pikas. Biburong, bibo. Oke, puli-puli rata. Apil maglubog si Kimi at brigada pagkaday. Aw. Azo dara ka mawit ka na sa kapapa, dara ka dali. Kanay sundang. Mas pa Gabriel, kaming duha guys arong kuanra, hapdira. Danara ka. Ingkod. Wamo ko sa nilas. Malata. Sa malata nang nay ko ano. Ning ko na. Sana lingkod ra. Lagi po padir. Darami sa pag-Gabriel guys kay ang mga laki dapat atos bugat atos likod sa tingin naman papagabriel nga bago pa si Jagi na operahan ng darah jadi bawal sa parsar sa bugat. Na may tinapok dari siro. Pilan. Ha? Daras kimiat dari dia. Naghana ng brigada hinlo nag-eskwelahan ron. Mas Alicia, ha? Siya aron hinlo dari eskwela sa Alicia guys, grabe naghanang ng brigada. Napalabi pa. Sa palabi. Palabi makadihak paligbas. Ha? Nakita na dyan sagbot ka nang awa nagdahon. Angan anak na hindi ay tangtangan. Oh, dari agbaid na pa. Hait na na. Baid sa. Was man bito? Hait na ni. Yazo-azo man ni mo baid. Saro ni mga pumbag sagbot. Hait na jadi ay. Binta jadi pagbairon. Ay sait. Bate. Kumbati na nag kumbati guna. Nagminjo. Ngano nagminjo.
Kumpate, kay wa tayo pang pinalte. Hala, guna. Ha? Bayad ra mga dato. Karon sa mga kwarta nakalisod pa na mo. Mahal pa maliton. Te, mahal pa maliton. Oh, mahal na do. Brigada na lang tatino kaysa mo bayad ta 400. Oy, patay, wag ka 100. 100 na ba ka? Mo lagi. Wa ganita pa malito kuan. Patay mga gamit. Mo lagi. Na kumpate. Hala na bilayas. Bilay na ko ka ba? Parak-parak mga. Karak-karak sa mga ni. Delikado. Delikado. Ah, grabe pa Gabriel. Arang hinlua lagi mong agi pa dir. Grabe hinlua oh. Mauwa mong punta ni pas imong agi. Pinadurot mga jud. Dili ta manggali bisa kuno katubong diga maguna-una ro wa. Kani favorite ni Di pa ka magpadumbol. Ulbo-ulbo. Lain. Agsi jade, tewa na day dumbul-dumbul. Sa. Kuya Dennis, tilan kayo ganahan manguhit. Maupod. Lakapain mo na lang ipahakan. Sige, iktan ka diha. Sige, pahaki laman. Pawa na pa na. Ha? Nice lagi pa, pag-akot diha. Arithmetic. Nice na. Bisigang anak, sakay kabisihan dani. Hindi man. Kubay ka na mas kim-kim. Kimiat, na naman lagi kay kauban. Gisa man na. Sa may mga day. Ha? Di na may amigos kim-kim rin ha. Anara mo ha. Ilia. Day. Kimiat. Anara mo na ha. Ako tag mga estudyante eh. Ada na amigas kim-kim guys eh dia. Lala hakot. Buta na mga estudyante eh, hakot na. Okay. Mana may pangguna guys, sila na pa yung manghakot. Grabe ga. Grade 7 o grade 8 ni tanan. Grade 8 and grade 7. Nagbrigada karon. Muzay paningat tumadog sa gibo oh. Paningat ikaw. Ha? Attendance na mi. Duha man mi kabuok. Para mauna na mi uli. Katula na ang ilisa kong buhay ni brigada sa kabata. Dumaman ni. Tuta sa pag-Gabriel ito guys, pakubkubon. Bawal pa mo kubkub. Nakuha na ko na dyan og enrollment form para ni Kuya Guide. So, na rin pipilapan. Pero, ma-enroll na siya sa grade 8. Kaya naman may og voluntaryo. Dali na imo. Magpilap ako sa... Dali nang imo. Magpilap ako. Kaya nag-i-enroll. Kaya dyan pala, smart na po miss. Elementary ilas Kuya Kinkin. Kung ako balikan dahil grade 8. Nahuman na magpa-enroll Kuya Gael guys. Mas Papa Gabriel. Patagak pa na mag-uwan kayo kadang padzong. Kasi sila nagpadzong pa mas yubak sa motor. Papa kayo man bitbita. Huwag man yung bitbita padzong. Pana. Salamat ka Diyos Ginoo. Kaya nahuman na yung taon na mag-brigada Kuya Gael. Nahuman na po na magsisaog pa-enroll. So, karong brigada may Kuya Kinkin dong tagtaod. Madulang mo hunang ning bunok-bunok sa uwan. Kaya arong ano ba? Ano lang. Ritso-ritso na kamang lakaw. Magi arong isa ra ka adlaw. Sa Kuya Gael kay ganang buntag kaming gamas sa Gabriel. So dali ra. Makarong palis kang Kuya Kinkin. Diyan saan man nila magpanahon ha. Sige magbunok ang uwan. Bunok man dali uwan guys.
Nagbunot sa uwan. A few moments later. Umbati pa dir. Nerd. Umbati. Ayan guys. Brigada namin Kuya Kinkin. Dara may sud sa eskwelahan. Nagpintal lang sa mga lingkuranan. Kay basa man ang juta. Benek-benek. Di kami nagsagibo na to. Ito papintal ka kay Kamihera. Hmm? Itong papintal kay Kamihera. Ito rin Naon. Masod. Mga parents sa grade 5. Ares Kinkin dari ni Ma'am Cindy. Ay marang kuan gagaw. Pikas-pikas pa no? Pikas-pikas. Gagaw na mo. Ito na mo. Susuban. Kuan pa nila las pa Gabriel Burato. Mama na teacher ni Kuya Gal sa unas grade 1. Yan kung Ma'am Cindy kay tutukan dyan sa tudlo ang mga bata ba. Nung dari na gibutang sa Kuya Kinkin. So, dari na sa Kuya Kinkin sa grade 5. Kami doon sa Gabriel. Bati pa nir. Ay magpintal guys. Pintal ko kapin. Yes, mga lingkuranan. Naragad. Wan may sadre ang pintal gab. Butang isa pud. Madijay ka. Ay dato mga tukong kuya. Ay po. Nga ko gamay abi. Dahil magpulong kita. Di uy parehara. Ikaw ba sa gulay? Parehara no? Parehara. Salamat. Dana guys, akan gamitin. Batay pa din. Dahil na. Dana isang hagi dia. Apod. Taas ko na sa skabong. Bukan. Ang ako aking mas mugo ko gitan. Oh. Kani iya mas taas puspuan. Kani nilay sukod yung puspuyo manin. Bintana aoy man parehas ko. May pamanto paritira ay Papintalan mo na yan. Pamagkalangan. ano pa man kung ngayon sa kasimana ng trabaho. Okay pa man yan. Pero kay patangtang magbuan. Nahamanamig brigada guys. Nahamanamig pamintal ito sa mga lingkuranan. Kaso wala ko ka video na ito. Kaya kamalisid na ko na naghanap pa kuha nagang ka magpintal. Nga naman itong color. Kamam na. Nga na lingkuranan na. Ito skin sa may strap po ni Kuya Gal sa una ni Ma'am Cindy. Ito kaya igagaw na mga pikas-pikas. Both side. Labutan to na mas Ma'am Cindy. Naganahan ko Ma'am Cindy guys. Kay isa dyan i-special og tudlo ag bata. Labi na og minus pa ba. Hindi pa kadto ka mao. Isa dyan i-special dyan tudlo. Mo na yung kabiliban ni Ma'am Cindy. So mauli na Miss Papa Gabriel guys. Kaya nahuman naman may brigada. Teng, uli na. Kaya maglugway na po Miss. Buin. Kita-kits na ta guys. Nadamig sundang kaya ngayon maguna mi. Mana isa ba? Hindi, basa pa. Pilo na naman. Mana siya guys. Brigada Eskwela 2023.